Gonzales, and then my partner nga po na ko diri suran ni Tayad ug sa akong mga kabayan ining tulumanon kun ako ang pasultihon. Okay, asap kita always say a prayer muna itong unahon ang pagpanalangin sa atong labang magagaw. Lord, thank you kayo si maghihatag ka namong grasya, Lord. Salamat yung kayo. O sadli pa rin may shout out sa ninako sa makadiyot nung akong kapitan niya sa Agos niya Jimboy Amoris Igot. Okay, Kap, thank you kay Kap sa imong gihatag sa mga kalingaman inunta punga sa imong kaayo diya sa katawan sa Agos. Okay, labi na nga to sa atong mga barangay staff di sa Agos, sila ni Belinda Segarino, Tintin Arong, ni Lilith Fuentes, ni Marian Danyo, and then nga to ni Jumel Hamo. Mawang kani. Okay, Hamid. Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa among istasyon. Thank you kayo ninyo. Salamat ninyo. O sa tanan naminaw karon sa Tibuok Bisayan ug Mindanao. Bueno, ang atong suwat ang programa hatagan ng pagdagan mo pinadakinis usa ka lalaki nga mapatago lang sa nga istong kini gibahatan duwa sa radyo ni Ri Arellano. Igsunan ang atong sender si Istong. Kini ako problema bahin ni sa akong trabaho taon. Kung ganun na problema ako ni trabaho inaniyon ako pagsugod ay samtang naginom-inom is kong kumpare. Ay pre, chat pre. Baso pre, baso. Ay gigidandam na ni mo daan ni mo hang. Pero hindi man yun pre. Ay the best kayo. Baso. Chat. Imo tani. Okay pre. Okay? Piha. Lamig ka sa. Okay. Ako sabi. The best. Okay. Okay pre. Kanta na ba? Okay pre, Istong. Sige, Ako ay Second Boys. Second boys ka. Second Boys. Ilan ka? Sa ito katahon. Katong kuro-kuro-kuro-cho. Sa ito na. Oh, katong kuro-kuro-kuro ni dos kumpadre sa una ba? Okay. Laga. Nang matay naman to sila. Matay sa dito sila eh. Basi kita sunod. Magkap! Larga. Okay. Sige. Alang paggaw. Tira! Tutoy titoy. Day ayaw Kabalaka. nini karong among tirada. Kay wa mi kasabot karon sa inyong mga tirada. Cellphone gayoy rumbuhon mo atubang mag-TikTok dayon. Dagway bahalag hiwik, makita lang ang liki-liki. Ay, paloma. Ay, paloma gihapon. Otra vez kinilyamada, arikitas mga papula. Na inyong minikapan, murag iring nasugipan. Kilay ilang panipsan, ug ang ilong sad aryusan. Dilibrahan ang dughan, sa lalaki maoy kinaham. Ay, hunonga. Kukurok-kuko. Hunonga ng TikTok. Tira! Ang ikatulong nga bula, ari kita sa mga istrikta. Na ay inyong sapot, piit kaayo, klaro ang sampot. Bingal dapit sawa, ang kamison labihang bughawa. Medyas abot sa paa, aron ang uwat di mo lakra. Ay, paloma. Ay, ang anay nga nagbakya. Ni apay bagong arte karon sa atong mga babay. Usaman? Magdag kog pitaka ang sulod pulos lata. Magsulob ganing pinsel kat lug sanay gani tiil mabingat. Mugbuka ayo og lakang daw ang itik nga napustan. Ay. Paloma!
Ila, ganina rin kanta nyo eh. Porbida sa di malayo. Oscar, pinangita na ako na niyo, pre. Astak. Tung, na rin mga niray. Porbida, ibingaw ka na mo? Anong ibingaw ka na mo? Pre, dahil pinangita ko ni mo kay nakabalita mo ko nga wa nagkatrabaho. Lagi pre. Nasira man ko taon. Unsa to? Sakto to nasira? Mute? Unsa to? Bay, minute. Unsa imong... Unsa to nasira, Miyot? Unsa to, unsa? Mura mong Kasong gasis. atong gitabuan ba? Nasira na unsam taon ni si Kuan. Ikaw ba? Wala ka kay Baunot? Nasira mong taon ang among kitabuhan, pre. Mo ba? Oh, unya ako kay Kuan man. May problema kay na may trabaho akong asawa. Kamo noon. Pero yung taon si Pre Istong, wa mo to na trabaho sa Pre Istong. Unya, be. Wa pag trabaho ang iyang asawa. So nagjuit silang duha og mga trabaho in taon ni Pre Istong. Maubitaw nga nangita di ko niya, Sa pre. Pre Istong, mura rin ako. Kay ako ning pasudlon og trabaho. Tinawag ka pre? Aw lagi. Istorya. Og makuyo ta kay dadoon ta dito sa akong trabahuan. Kamong duha, pre, Mute? Apil ko, Pre. Oh, Pre. lagi. Tinood ka, Pre. Ugma magdungan ta. Adto ta sa among opisina ugma kay gipapangitam ko kung mga tao. Uya na kay mundo man ko nimo. Mao nga gipangita ta juga. Ya, Ba? ako na, Pre. Kamo lang yung duha. Yeah. Mao ayon ning pahimuslan naton higayon nga ako mao ilang gipapangita tao. Kay naamang ko na retire. Unya kinahanglan migpuli. Okay. Lamat kay pre ha. Okay, Lamat okay, kayo. ugma. Magdungan ta. Agion ta mo din ugma, ha? Okay pre, lamat kay pre, lamat kay pre. Tinuod ka dong may trabaho na ka? Oday, kaloy ang tao sa Ginoo day. Walang damhano. Hala, mabuto na akong giingon nimo nga salig lang dito sa Ginoo. Di man mahitabong pasagdan lang taniya. Unya, kanos amang ka magsugod? Ako ato po mo ba? Kabis premiot. Hala, may kay nahinumduman pag yun ka ni Parikanot, no? May mao lagi. Migo, magkina natos pa rin kanota. Angsan. Maog yun. Pero bahala gamay ragsweldo dong uy. Ang importante nga na kay trabaho. Okay, mao Lain kay guwa kay trabaho, di ba? Lai kay di eh. Pait kaya ni Tasbay. Ugma, matubig sa'yo dito ha. Kami parimiot. Lipay taon kaya akong asawa nga si Inday na ring taon nga nakasuod ko trabaho. Kaya nasa amandaan na among gitrabahoan. Maong salamat sa kayo nakasuod ko taong trabaho pinaagi ni Parikanot. Unya. Pre, Pre, pre. sweldo man ron, pre. Una pag yung sweldo ninyo. Asa man taon na ron? Pamisa ko pre taon. Kini pre. Asa may mo gusto taon? Tampo-tampo lang may tao sa premiot. Mas premiot ay. Premiot! Arigan! Pre, Pre. Arigan! Kalugong pamisa na. Pamisa ta. Basta bagong sweldo, ipamisa mo ginanato. Pamisa. Natural mo na. Kumprar ka? Oh, mana? Diba? Kini pre. Una mo yung sweldo na to. Maglail lang tayo para pamisa. At ang baga taon is Parikanot taon. Siya, bilang pasuod na itong trabaho taon. Agis ang pasalamat ni Parikanot. Mga iya taon tayong ipasuod. Baga na to siya. Ay, problema, Pre. Sa pamisa sa patay, Pre. Patay mo na pamisa. Patay mo ano. Asa ka? Di ka ko believe ninyo na. Oh. Tanan na akong believe. Hurot! Bisag karaan, pre. Kalingaw yapon, pre. Pagka-Ismail yapon ka. Asam ko nyo dada ko na, eh. Kung malingaw ko. Libaw, big Ikaw, Pre. Ikaw, Pre, Miyot. Pre. Kibaw na, Pre. Kaya bahala mo, Pre. Ha? Nara. Pre. Sitan sa kita na siya. Out sa bro siya. Ako, sir? Oh, ikaw. Ako na inyong gitawag. Abi na... Ya, dako kang paalay. Oh, ginoon, sir. Ug masipitan ka aning akong paadi ko kakaginhawa. Oh. Saman. Bati? Ha? Kano, pre? Saman. Pre. No, saman. Okay ka ni? Gusto ka ni? Ha? Ay, sa. Aw. Madami pa. Madami piyungan. Sa piyungan. Di ko kakapiyong, sir. Musigag yun ang imong mata. Inikakita ni mo, sir. Di ko kakapiyong. Oh, mau ba? Oh, sige. Kaya na pre. Agi pasalamat. Amo taong gibangkahan pre kanot sa amo sweldo taon pero galain gi kumpara pamisa. Kasi manira sa Ginoo niya mong gitrabahoan. Ditso no mo gasto anong pamabay. Anya, siya may napasuna mo tong amo sa taong gibangkahan taon gilingaw na mo sa pre kanot. Unya,
Nadugay man ka, oy, diin pa man day ka. Ay, ako anday, giinom sa taon. Among bangkahan taon sa Perikanot, day. Ay, gipasalamat sa taon ba nga siya paso na mo trabaho. Mao nga pagsweldo na mo, day. Among gisabutan ni Parimiot nga, tampo-tampo may para amo siya paimno. Mao nga langay. Sobra taon, sobra gamay dahil langay taon. Mao ba? Sorry kay day ha. Sige lang day, sweldo. Dako naman eh. Kay gamay man yung taon, kubraharon taon. Bago pa biya taon taga-sugod. Oo, sad noon. Sige na lang, magpalit na lang kog na po kakilong bugas para sudan na lay atong huna-hunaon, ha? Pre, Stong, pre. Oh, pre. Kining, doon lang ako hangyo, pre. Oh, wala problema pre. Ikaw pa, dako itang-utang ka mo. Yung sama na pre. Kuan lagi, pre. Kining putlanan ko sa kuryente ba? Nalimot ako bayad. Yung nagamit akong kwarta nga igbabayad. Kining, mahuwam unta ko di mo, pre. Oh, ha? Og dili ka, pre. Okay lang. Dili pre. Wag mo siya. Bidas na istorya. Pilawin mo man. 5K ragod, pre. Kadako. Dako mo di pre. Og dili ka, pre. Ay lang. Salain lang ko manghuwam. Ay lang pre. Pamunti ka. May sulti kang sayo taon ako na. Wapa mong hatang na ko akong kwarta sa kong asawa taon. Ay, gamitan na sa niyo. Okay. Sige. Ako lang ilisan, pre, ha? Wala problema pre. Basta ikaw. Salamat, pre. Day. Oy, gamay naman ni kagihatag lagi. Ingon ka dako na kagbakobra kung kumpleto ng 13 kaadlaw imong nga trabahuan. Lagi day. Pero namarahig mo sa Perikanot day. Ay, problema taon siya ba? Kay? Problema siya kay ang niyang kurente. Putlan taon ko na siya. Bao nga ako na sa itong gipawam taon eh. Pila may iyang giwaman? Si Kumil mo day. Aw, naku asad, uy. Pila day bayaran lang silang kurente? O wala sa kumutan na day. Kailangan magkumutan na ta. Pero iya magkag ilisan dong. Oo, ingon to siya nga iyarang ilis. Ano sa aman? Ako kibaw no sa day. Basta sulti to siya na ako nga ilisan ko nung to niya. Basta ako amot karusa. Ay, kulbaan taan na istong da. Sige lang, mabayar lagi to day. Pre, miyot. Ano sa kanya? Miss akong sawa, pre. War, pre. Ay, tural mo yun na. Asa man to? Itong tambok. Ikaw, pre. Ikaw, isang di problema, pre. Sa normal na sulti ayon. Ay, kaaway mo naman nagsuon. Sulti ayon pa nga. Di mangod, pre. Na, pre. Nag-away bitungod sa laing tawo. Ha? Ano naman? Unsa pa ka ang nag-away mo? Suko mo kayo, pre. Kung ngano ko nung nagpahuam ko. Watahan mo kuno ko. Daina, eh. Tayo sa... Suko kay siya. Bilam-bilam sa di mong gipawaman sa... 5K raman. Dako ba di anak kaon? Dako lagi. Unya ang pait mo, pre. Kaya doon karon pag yung bayri, pre. Ha? Basta di siguro ka maningil. Dingil ka. Ikaw sa kumningil, god. Sumi ko man ka. Ikaw ka, pre. Ikog, basta inana, bida. Siya mo angay maikog ni mo, kay di siyang bayad, ikaw. Maningil makakaimo ang kwarta. O tarungal sa paningil. Ay, Ayun na, nag-break ikit siya, may nangutang ni mo. si pare kano. Ha? Wa magkukabaliw ba ko, pre. Kay para bayad mo kuno to niya sa kulinte niya. Oh. Kay putlanan lagi kuno sila. Bayad sa kurente? Oh, ano man, pre. Nanguam siya ni mo bayad sa kurente, be? Oh, noon sa kita inuha ang giwaman. Di klaro na gud. Ah, Kaya ko tinanawan ako. oo, nanghuam sa siya na ako taon, pre. Huh? Basta karong sildo. Na, pre. Akong gipaatbang-atbangan. Muro maglimot na siya. Mo ba? O baka na siya nagpagalimot-limot lang. Bida, no? Palimot-limot siya, di. Pahinundum na to. Pero may ikaw mungod ko, pre. Kay siya mungkin nagpasuod na to. Maksad lagi, para niya eh. Nya isura eh. Saan na to, pre? Paningno na to. Saan eh? Kuan, kining, huwataw na ka na itong bayad siya eh. Makabitan na akong ibuhat, pre. Pero brag, nalimot naman lang. Mas bayad pa man akong usawa kay wagit malimot. Kuan, kining pastilan o aning Sige na, para. pre. Sige na, away sa akong usawa, pre. Sige na tagahan itong chance, pre. Dasi mo bayad na. Dong, may kay na ulit na ka. Unsa man nibayad si pare kanoti mo? Wa man day. Abi na kong ibayad na. Wa, eh. Wala ni mo paningla. Ang saon na ako papaningil nga si Parimiyo, sad. Noon ma'am, sa taon niya sa Parimiyo taon. Kung sa diya bayre.
Uy, kadelikado ang klasiha istong. Uy, kuyaw taan ni sabla. Mao lagi. Ingon gini ani. Uy, pag binuang na istong ha, kinahanglan ba ito natong kwarta ha? Paninglag ito. Abi kay sa may nagpasudi yung trabaho, iya sa abusaran. Abuso man ang iya, uy. Oh, kini sagdin lang dayo. Si sagdi, uy. Di na mahimo. Paningla na. Paninglihap, paningla. Kung di ka makapaningil, anak, ako'y maningil. Ay na rin. Murag na problema ko aning kalakiha kay naibaw kog unsa gyud ni akong asawa ra magpaba ni may makitag away. E maikog ko tungkol kay dako sa kay may utang ka buto ni Parikanot kay siyam taon pasuod mo sa trabaho. Mao nga. Pre, pakain tahan na, pre. Eh, Nanono sa pre. suko man akong pininglan, pre. Nya, gibaharan ra ba ko nga, basig kutob lang kuno ang akong tatay na, pre. Ah, Posible ko nga, di na ako makarinyo, di na ako makarinyo. ano ko taon ginana pre? Pre, noon sa ako, ayaw tahan na, pre. Mapahimuslan nung ni pre. Bida, ila pre. Itong na ta. Saon siya may lakas ya. Ambot lang ini, pre. Kaya murag, wala mo ko'y ganang mo trabaho nun, pre. Oh, premio. Spray kanot man niya ako yung kasuga to. Saon na kawa niya. Paninglon ka na ko siya siyang huwam na rin ako. Na siya eh. Istong. Oy, pre kanot. Maayo kayo kasugat mo ta, pre. Nangita ko ni mo gapon. Mau pre, nga naman. Ay, bahin ba sa kung huwam ni mo? Okay. Karon ka mga tag pre. Dili, pre. Gahapon manggol akong saan ni mo. Mauto nangita ko ni mo kay murag api kay kurong swelduha, pre. Na, pwede sunod sweldo na lang ko na bayad, pre. Ha? Api kay kayo kurong, pre, na. Sunod na lang ka, pre, ba? Okay na pre. Abi nang nilimot ka na da. Wa, pre. Limot, god. Wa ko malimot, kuan lang, pre, kining susunod na lang nako bayaran, pre, ha? Okay na pre. Okay na pre. Kini, pre, kuan, kining puno ta ko ni mo balik sa kalibo, pre. Timbol na ako bayad karong sunod sweldo, pre. Bayaran talaga ka. Idungan lang ako bayaran tanan. Sa kalibo lang, pre. Kuan pre, kanang... Ay, alam. Marang nagduduhan masuk ka. Hadog tingay ka. Dili, pre. Na, pre, pero, ang ako kung yun na, pre, ba? Kay, para mabayaran sa tunamo ang among kurinti, ba? Pero, gamitan lang ni, pre. Salamat kay pre, ha? Sikang sukuas kong asawa, lagi pagkaibaw nga ako sa ipahuwam sa sakribo. O niya? Nganong karon ba man kanisulti na kung gihuwaman day ang bayad para sa kurente? Nalimot ko sulti ni mo, day. Di mahimo istong. Nahibaw ka kung sino hitabo ron. Ha? Oo, saan? Naputla na ta kurente. Oh, ginoo ko. Paninglag ito sa kanot ha. Paninglag yung taon to. Kung di ka gusto ako'y maningil ato. Magkagubot mi kung ako'y maningil ato daw halang litsiya to. Dahil na rin. Mao ni problema ron kay si Premio trabaho niya yung gipaninglas pre kanot wa marin yung itaos kontrata. Wa na siya trabaho taon. Karon ako paninglon. Posible ka nga di sa kurinyo ha? Kung di sa ako paninglon kami sa mag-away sa asawa. Sam kung kamo bisultihon unsa buhaton ako ani Ate Pres. Asawa mo gyud ka. Paliw sa kuno mo babi. Bayot mo gyud ka. So kung buhatan ni unsa man kung kamo bisultihon istong. Salamat po sa tanang mga tao nga minom sa tuang Said Panyawan Coffee Max. The best yung kinainom na to. Kada buntang inig tao niya, paduto trabaho, pwede rin sa tuminom. Basta kung makainom ka na to ang Said Panyawan Coffee Max. Lami kay nga atong adlaw kay dita, kapuyon, wide duka. Nga daghan tang mga benepisyo nga ato ang makuha niya ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Pwede rin kita mo inom ani gyud. Bisag mga diabetic ta, diabetison ta, ay pwede rin gyud ta mo inom ani kay wa ni sugar, wa kay ni tilawir gud ninyo palit mo, di ba the best kayo. Ndot yung kayo ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres! Okay, og pasalamatan ako gulyat ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog yung sipyata kada adlaw gyud inom.
Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Ini gabi mo gihapon, sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya na problema, bahin sa kidney ug UTI, di na taanging mahadlok ana ayaw na mo kabalaka or mahadlok. Tungod kay dunay nay makatambal, makaayo, makaalibyo aning atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na ang imong kidney ug UTI, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po natong mga kaigsuonan nga migamit sa ato ang Said Liniment Oil, kanunayon yun natong paggamit. Ani kay mao ni pinaka the best yun nga plus karon sa Kabisayan ug Mindanao. Ganun na number 1 man tungod dinyo. Amo ang naghibog number 1 kay naibawan mo nga nung sige mong palit tungod kay epektibo man. Atong hapla sa ato ang panukot pamaol padakit sa kalawasan barikos bens katul-katul kutos sa kabataan niya ilikay pagyuta sa dinggi sa ato ang Said Liniment Oil nga ana ra nato mapalit sa butika di ba kuya gini? Butika na gyud mga igsoon. Ato yun na balik-balik ko no. Ali kita pulaan ni. Sige ako nagbalik kay si Piat Gams. Oo. Wala sa butika kita di kita palit sa gawas. Nga ba binuang sa gawas. Mga igsoon, usbon ako sa butika na gyud ang tinuod nga Said Liniment Oil. Ha? Ato na kita sa butika. Og dili sa Facebook na lang Gams. Bisitahan nato ang page sa Seed Marketing. I-type nato ang Panyawan Herbal sa mga higala. Og ayaw kalimot na ang atong i-like ang page mga igsoon nya makita litanan ang mga genuine Seed Marketing products. Og ang mga Panyawan products Gams sa Seed Marketing mapalit po nato sa Shopee. O basig maglisod-lisod ta layo ta sa butika. Shopee, original pag yun, di ba Gams? Original eh. Muna siya muna magamit atong sa Shopee nya butika kita ang tinuod nga Seed Liniment Oil. Epektibo kayo. Ha? Muna si Erwin Gams Erwin Calon Ibanez magdadaan sa kabalhabal pundo ko sila Gams so magtakit-takit sila Seed Liniment Oil thank you kaya Win Ang lula po ni Inday Christine Camarillo Gams sige naggamit sa Said Liniment Oil ito taga-pilar ba? Minaw na siya iyang lula tao na to, malingaw kayo na to, mga plus po na siya ang Said Liniment Oil. Thank you kayo ni Moria, ma'am, sa lula ni Inday Christine Camarillo. Salamat kayo. kini sa amahan sa ni Giselle Calma Gams amahan ni siya ni Giselle Calma sa Colonid ba Gams kunindag sigarilyo bitaw si Jaime Calma may amahan sa sitio Dagit Guadalupe kusog kay mo gamit og Seed Liniment Oil Okay. thank you kayo by Jaime ha by Jaime Salamat kayo, mi. mga alalay ni Christian Gams diya sa gihulngan ni Cruz Oriental Okay. Si- Ma'am! Oy, kamban. Ma'am! Mo din. Salamat kayo. Salamat kayo ni Brother Giovanni sa Tabada diha sa parokya sa Buluon, igagaw ning Guliat og ni Sister Lina Tabada sa inyo po invite ka na ako nga mag-host sa inyong Christmas party sa Couples for Christ. Thank you. Unya ang ato ang mga sakop usab sa Hand of the Lord kaya sa Buluon. Ayoko makalimot ha sa ato ang celebrity ko Bio Rizop no. Doon nagkinigluto tayo papaya extra para sa ato mga whiteheads or blackheads. Pananglitan no doon ay mga marag up doon ay mga pugis-pugis ora ba kag murag nag-dry ang inyong skin. Ang atong celebrity ko Bio Rizop niya magpabilin nga younger looking og kutis artista. So i-maintain lamang ninyo ha sa dili po mamadto sa inyong mga kalihukan. Sister Perla Villarisa, Nora Bintasal, Gingging Gomera, Betty Alvarado, Susana Gunza, Tomasa, Rosita Niere, Marbit Mendez og Ivan Bayota. Kaya nang inyong paggamit yan og pananglitan ayaw lang dito sa dagat kay pag sa beach nga ligo mo sa dagat dito lang sa tubig dili man mabuwang atong sabot kung ari sa dagat. Celebrity ko Dick Bio is so. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karugad-lawan. Dodong istong, Ate Pres. Kasi nga, Istong? ay, istong. Nya luoy biya sa istong na wag tangan siya trabaho Ate Pres. Ano ba? Karon na siya ambot lang nanira man to wata kay bawon sa gisiran pilang kompanya. Karon na siya amigos kanot. Anis kanot, mo ano paso niya sa lain nga kompanya.
Karon kada sweldo ate pres og makigayos kanot manghuwa mo kwarta pero meron 5,000 way bayad nya Dako, hasta tos miyot nga kauban sa nila kay iyang gipasod gulman sa 5,000 Pulos kurinti ka. unya pres korente nya ang laso sa Mos, klibo di ay. nya si miyo taon ate pres nga gipaningil gyud niya sa kanot taon gitaktak giwagtang wari nyo gi wanay trabaho maigi kablaka ni aning istong unsa ka og ako gining paningnon taon si ano taon di ba siya kumutaktak Sa may ranggo. murag Niya, badi-badi trabaho. siguro na siya sa kanang manager ya ate pres Oo ba? okay siya may gipapangitag mga workers para makatrabaho din na Dalain pa niya, ano? looy kayo nya mao na sige siya away taon siyang asawa nya ang kuyawan niya ate pres kung ang iyang asawa na maningil ni kanot kay isog ra ba kuno taon niya masigon sa niya may tabo ate pres mao na yung problema ron unsaon taon niya Tempad, dili iya ka untang sultihan ang ilang head gyud ba? Kung ilang yung manager gyud. Iya sultihan nga man din nahitabo sa bitaw no Aron makakuan ang manager unsay buhaton. Unsay man buhaton atong kasi to ni magpa kato magkuan. Kanot. Kanot. Oh. Unsay buhaton nilang kanot. sige po bam na tay mabasa di bam Kadi sa ha, kaya ito tanahon. Kay kalimang god, ang nagpanagan na sila ilan kay kuan man god, mao mo ginagpasud nila sa trabaho. mao lagi So, matol pa nga ate pres bam sultian gyud ang manager kuno unsa ni Clasias kanot mao lagi kay sa gawas mang magpanagan na sila, madug sila dili na sila pa. wa man renew hitong usa ate pres katus miyot gipaningil gyud niya maayo wa niyo renew ni kanot Udi. Sakto nga sultihan. Sakto nga sultihan. Kung kaya murag nalapas ang po ng iyahang ingnon ta kay siya man kunuhay may nagpasud nila sa trabaho, dili sad maayo, sobra na pod. No? Total sa unang sweldo, gikuan man siya, gitreat man siya. oh gitreat bitaw Oh. Kung ari magug ka sa Lucas 6, versikulo 35, okay bam higugma hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mamahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kani eksakto ilang dibuhat. Pero siya nga ni Huwam nalapas na. Nalapas sobra na uy. Oh, kay moingon nga ayaw mo pagpaabot. Sige na lang. Ug ayaw mo pagpaabot nga bayaran. Nalapas sa pud kaayo kay dagkom kay ang pagkahuwam. koy Pero lang kayo nya mahuwam niya dili bayran. nya mayroon ko explicar di pres ay Mao na. Nya dili Nya, pre, mabayad. pun anak ko sa klibo pe suslo ya Uy. di mayo Ang iya manggod nga nung ningon kong nalapas, ang iya manggod nagpahimos manggod siya nga kumo sa mo Pahimos nagpaso. gyud. may mos gyud natin pres Oo. bam may mos gyud oy abi siya may kapasod Nakatungo sa nga gay paningil siya, wa niya pa rin wari nyo hitaos miyot So kanay di si kanot Kanot. at press mo rin siyang tingalig operation manager. Hindi man wa man siya magmurin pa rin hatong usasong pero doon na siya iranggo biliha. Oh, kana. Doon na, Oh. good nga, pero, Makabuot siya. murag foreman sa, Mura. one pa construction ba, murag foreman Oh. siya. Oh, pero Pero, ang wala laylang mahimo, kung panalitan, di nakagagwanta si Kanot, isa to? si kanot, si Miyot ug si Oo. Istong. Oh. Ako, og para na ako, sutihan ako ang manager. Mao. Nga mo din nahitabo, Sa sabay. manager. Wala kibawag, manager mangutang sa ding kanot. Aligi. Una sa ikadaot. Ako, o di ko gagwanta ni kanot ati pres, kanon ko niglansang. Unsa tay ka nang Malamoy lanoy. unsa tay kuan gani? Unsa ganito kanang sa trabahoan bitaw na ay kanang susiho na mga performance. Evaluate. Evaluation. Evaluate. Ah. Dapat may bawaan siya para ma-evaluate siya kay nagunit man siya granggo diha. Bitaw. Ay kanay Oh. evaluate sa trabaho na. Di mo na may evaluate mo inom manager. Ano pa utang mo ka? May evaluate din mo sa trabaho, di ba? May baka mo trabaho. O, lagi mo, sa trabaho lagi. Kanang utang-utang na labot. Awa, dili sa Dili, utang evaluate evaluate ang imong Si performance kanot ba sa pagtrabaho. insulting yun sa kumpanya sa manager aron Oo. apil man sa iyang courtesy sa unsa term ganito Napurma na. man siya may makahibawas man trabaho. O lagi. Manawat. O O lagi. dili, pero ang manager, makakuan ko na, di sa maayo Oo, ni, di ba? makakuan. Kung doon na sa maayong hunahuna ang manager, mana yun, marag di maayo, kaya nga naman nga, kandi, wa i renyo, maayo man manalbaho, Okay. di ba? Okay, Kung kana maayo bitong- manalbaho, nga Okay, naman, di man. kanabitong sa HR, kala ko pa mangkon sa dihang na sa bahato na ng HR siya. Kami may recommend dito sa manager kani mintuhin kinitangtangon ni. Okay, sila kato HR. pa siya Napay mga HR nga kuan. Unsa to Kay maayo.
O sa ato pa Kanang lalaki nga HR ati pres, ang mga babae sa pangdawaton. Hindi ay. Doon na sa mga Ilain man ang meaning sa ang HR. Ano sa man? Unsa ang HR ba? HR, human resource. Human resources mao siguro na. Ano ha? Iya kay lain man. Lain ang meaning Oh. niya. Hotdog romansa. Hotdog romansa? Hotdog romansa babae. HR sala niya. Dawaton niya pang babae. Mga babae. HR sa to? HR. Hotdog romansa. Apply ko! Salamat po pinangat. Hindi naman, no? Kau na ko ang puzzle. Tiyaw. RMN